unto, ang ilonggo to, pisot daw. Sino naghambal sa imo? Katong nanig to silingan na to Pati ka mo, amo kaya. Tulo na. Pisot nang ilonggo. Kuya kay pagtuli sa kuwato, kay gwapa kayong nurse nagtuli sa kuwa ba, wow kayo, lami kayo. Ay, wala-wala ka sa akon. Tapos sa akon pagtuli, may 5 ka chicks nagauban-uban sa ako. Ikanom tong malam nga 80 anyos. Pero namit man. Kuya wa to no? Gisabay-sabay yun mo. Wala na nabali mong bunal. Akong bunal, mabali. Uy, gawang bakal ni. Di ba to, kauban man na to si Bulldog pagpatuli ato. Oh, pero wala man to siya ni Dayon. Nga naman daw. Malamang, nahadlok kay sakit man daw. Giatay. Antod karon wa pagyapon to siya tuli. Siguro, nanimaho pa tong tik-tik. To, si Tinoy. Tinoy, alera god. Sa may tuyo ni mo? Ano na nawag makanako? Nala may gusto klaron. Nganong masuko man ka? Unsa gani no? To, kamoy pag-istorya na yan niyo. Kaya basig masumbagan pa na ako ni. Ikaw ang naituyo sa iya ha? Unya, imong ipasa sa kuha? Mo ka na buang? Ikaw, Ragon. Basig may naikan pa na ako ng bataan eh. Ika man gud na inyong tuyo. Gisugo pa ba akong kuya papangutang? Ay, naalanggon may klaruhon kung tuli na ba ang imong kuya Bulldog? Ayaw lang mo saba. Kawala pa tuli akong kuya. Tanawa lagi to. Wa pa lagi siya tuli lagi. Kadugay pag mangutang atong Tinoy eh. Naara man dahil kang amawa ka. Tinoy! Ikaw ba? Kadugay ba nimo? Asa man ang gisugo? Wala pa. Kita mo guro ka nagstoryahan na mi dire. Ay, amaw. Kabalo kang wa na sudan sa balay. Nga. Unsa may labot nako? Kung sa'y labot, daya. Pagdali, ha? Bantay ka lang ako. Nya ka mo, sa may istoryahan niyo diya. Wala man sot. Kung sa'y pisot. Ikaw, utropo ka? Ha? Anong apil-apilon man kunin mo nga wa man ko'y labot? Wala man po ko nag-ingon nga pisot ka. Asa man mugi ka na ng istorya, ha? Sa mong mangod. Tang Tinoy? Bantay lang tong amawa to. A few moments later. Hoy, Tinoy! Alay ragad! Ya, wala ra ba din mo tangon kay tao srado. Ana man daw kada pisot ko. Ala nga nangutana man sila. Itugan ra mo bugod sa tinuod. Nganong nagsaba-saba man ka? Pisot pa rin kang buanga ka. Pisot pa rin ka, papakapak, pakaskuha. Ay, ipatuli na to na. Dili na ko. Kasakit rada. Unsay sakit? Ipatuloy na to ni. Takbo na to ni. Ayo bay. Ayo bay. Why are you running? Doon na tasot. Ay kabala tasot. Oy, asaban mo? Bay, asa si Manong Simeon kay nami patuli? Naalabas sa balay. Kadiyot sa kay ato na ko.
Tay? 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 Grabe tatay, kuyawan, basta tani mo tayo ay. Unsay toyo ni mo daw. Nabuhay mapatuloy tay. Guwang-guwang na lang to tay, gaya lang itong bunal. Ay sige, ato tong tulion. Guwang-guwang naman ka. Tara, ato to. Paabot dito sila tay. Tara tayo. Patuloy. Ay, guwang na jud di ay. Sige, kuha tong hard equipment ito. Sige tay. Alay mo dre doy. Dool mo dre doy. Wala. Tindog! Tindog, para ba ako kabalos imong buangak ah. Eh dre doy, palingkura dre doy. Kasyon na! Kani tay. Di na mao. Oh, kini. Oh, kana. Tara tay. Pagani. Panauman ma, wala pa. Shout out mga bay. Shout out kang Jinil Dimigaya og sa Galaura family. Shout out pod sa nag-sponsor sa akong mga sanina, akong Mami Flore na taga Davao. Og shout out pod sa Atilicious Store, sa Little Panay Daplin og Karsada. Shout out tayo sa Tutski Vlog, si Albert Albert nga may tagiya sa Tutski Vlog, nasa sa Jida karon. Ingat tol. Og kay Olirang Guro, shout out. Og kay Mukbang TV, shout out. Shout out to Grace Hyman of South Carolina, USA, kay Glady Hope Aro, o kang DCD of Tagum, Davao del Norte. Shout out. Og salamat sa paglantaw sa among mga video. Kunta na suportahan pa ninyo among mga paabot na po ng mga video. Bye-bye. Panabo ni bye.